dili ka makapatay sa pagtulunan. You cannot kill a teaching. Muna nga, kitang mga Kristiyanos, kita maoy kitahasan na kining maong pagtulunan na gitudlo kanato ni Kristo magpadayon hangtod sa sunod nga kaliwatan. Kaya diha nga ipatay ang mga santos, patay ang ato mga kaigsuunan ng mga Kristohanon. Ang pagtulunan ni Kristo wala mamatay o wala malubong uban silang patayng lawas. Nagpadayon hangtod karon sa atong panahon. Kung muna saad ni Kristo, no? Dihang nagtukod siya sa katalingban nga maoy piyalan, maoy binlan niya ining maong pagtulunan nga gitawag na itong simbahan. Niingon siya nga bisan ang kamatayon dili makabuntog niini. No, kay dili man nato mahimong patyon ang usa ka ideya, usa ka pagtulunan. Mao nga sa ato rong ebanghelyo ipasabot na Hesus nga ang pagtulunan walay kapuslanan kung magpabilin na diha sa atong mga hunahuna. Wa ni kalainan sa espiritu. Na di nato makita, di nato mahikap, kaya naaraman sa atong hunahuna. Muna nga kinahanglan tagaan unod ang bukog. Sa ang paghatag na itong unod ang bukog, pinagigiyod sa pagbansay ni ini nga matinudanon o magkaranayon diha sa tagsa na to ka mga kinabuhi. Kung sa ingon na, magpabilin ang maong pagtulunan na mausab sa kinabuhi sa matag Kristohanon. Pag muna ang atong mga pangandoy, muna ang atong mga plano sa atong kinabuhi na mausab unta kita the whole person. Dili lang tiyali ang atong unahuna, dili lang tiyali ang pamaagi sa itong pagsulti, panlakip na ang atong mga kinaiya, lakip na ang atong kasing-kasing, lakip na mismo ang atong mga kinabuhi. O sa ingon niya na, atong ikasangyaw, nga buhi Diyos si Kristo diha sa atong taliwala. Unang naingon ang Ginoo na you will be my witness. You have to proclaim the good news. Kinahanglan nga atong ipakaylap ang maong pagtulunan sa tibuok kalibutan. If we want transformation, if we want change, then we have to accept and try to practice the teachings of our Lord. Aron nga, dili lang kay siya, mao'y mausab, diya sing pagkabanhaw, lakip na pod nga kita, dunay kausaban. Diha nga kita mabuhi pag-usab, mabuhi diya na sa katarong, diya sa kaligdong, kabalaan, o kasantos. Karon nga igsoon manindog ta, atong padayag sa makausapan atong pagtuo, diya sa itong paglitok ni ini,